Anak, bigay! Tay? Dali na diri kay mamahaw na ta. Mamahaw na ta. Dali lang tay kaya matapos lang ning akon nga ralaban. Mapas na magudira tay. Sige. Pero anak, kamusta naman tong ato ang kuan? Ato ang atong kaistorya na to gahapon nga pwede na tong utangan si kuan. Si Lablian Miparnom. Si madam? Oh, nag-okay na ba siya nga pwede na to sa utangan? Ay, oo, tay. Nag-okay naman si madam. So pwede na nato to utangan to. Pwede na tay. Kaga, dugay-dugay. Pwede na natin siya katuan, tay. Sige, kagatuan na nato. Bali, pwede mo natin siguro tayo kolateral lang natin yung titulo natin sa aton nga dapog. Kaya... Pwede ba kung musugot bagod sa anak? Hindi ka pa nga yung manabi sila sa kolateral tayo. May problema. Ara makahadira tayo ang kuhen, titulo sa aton nga dapog. Ari man diri ako na lang gitago-taguan. Ay, kita Pero nga. anak, by the way, anak. Katuan lang natin sa karon dito tayo. By the way, anak, mga kapila na kaning tao nga atong giutangan. Ay, ganita nga, kaya sa isip-isip na akong tayo daw. Kadamo naman tayo. Na ba ika-20 ng atong giutangan? Isip ko tayo na, ikatisinuibi pa lang nito. Madamay ka. Pero Sa kung ikalisinoybe na itong gipangutangan nga tao, pila na ba'y nabayra na to? Tatlo pa lang ato na baydan dira tayo. Bulilyaso. Sige lang tayo. Mintras nga may ginawa kita tayo. Utang lang kita nga utang. Utang sa aga, utang sa uto, utang sa gabi, utang nga may gatang. Anak, di makatama ko na ni mabulilyaso. Ayun, sige lang tayo. Mabalaan na bitaw ni mabulilyaso ta kay mapriso man ta. Saon man na naton tayo nga, kuhain. Pero hindi ka magkabalang ka tayo kung mapriso ka tayo. Napaman ka. Napaman ko, padayon sa aton nga buluhat tuwan. Sige, anak. Basta na katong ato ang plano nga utangan ha. Ato na itong ano niya. Sige tayo. Pwede na tayo utang Oo, dito. tayo. Pero tayo, Unsa man? nagpadala man ng sumon si Kap tayo. Unsa ko no? Daw tito nga, nagreklamo sa to, nga kinahanglan nga, magsipot na daw ta diri. Basta ko bahala na. Maghuna-huna kong strategy ko kung sa iba. Kung hindi ta nga makasipot tayo, kasi kung pag-apresuho na lang ta diri tayo ba? Wala problema. Malam na bitaw ko. Mawandam ko matubangan ng Sige preso. tayo, di ano man tayo. Sige, kauna na kay ato na nato. Kaya nga makautang na ta. Dapat kaon kita kay kaso mabulilyaso ta tayo kusgan ta. Tama yun, anak. Kaya kasog mabuang kusgan. Hayo! May tao. Sigurado nga mangutang naman siguro ni manukot. Ay, dali lang. Ay, tuwa pa man dahil ning babae. Ay, bagong ligo ka Ay, bagong sir. ligo ka, ma'am. Mano kung tanin, sir? Ay, ma'am, kami galitong taga-linding, ma'am. Linding. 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 Taga din nga linding. Ay, katong pagmahay linding, ma'am. Ay. Katong giotang ko ninyo na ligad, ma'am, nga 8 mil. Unsa matani ka mo, sir? Ma'am, maningil Hindi pala, sir, nga. Nag-text ko sa inyo, sir, nga. Masi next week lang. Ay, ma'am, ika-20 naman ko ka naghambal, ma'am, nga next week nagbalik-balik ka rin, ma'am. Nagtugaan pa ko ligad ni mo? Ay, naghambal ka, ma'am. Nalista na ko itong hambal mo nga next week. Pasensya lang good, sir, ba? Kaya, siguro, nikalimot lang ko, sir. Ma'am, maningil na mi, ma'am, kay... Kung di ka magbayad, ma'am, kami magkabayad na, ma'am. Ay, ate, sir, basta kung pwede, sir, bayari lang, aday. Unsa ko na?
Ma'am, kapila lagi ko nagbalik-balik diri ma'am. Batanawag ko niya akong motor ma'am. Perte kayong higo kay lapokon pag yun ang inyong lugar. Ay, pasensya lang, good sir, kay... sa karoon mga gabi, sir, kay puraot kayo, sir, ba? Ay ma'am, puraot pag may ma'am. Kung di ka makabayad ma'am, ako pa'y kaluluoy aning magbayad So, ma'am. saan man ni sir? Soltero pa ka, sir? Soltero ka ma'am kung gabi eh. Ay, Nga tani ma'am. di ba na-number na ako sa simo, ha? Tapos ma'am, ano nang imo ko ng number mo ma'am? Mas ka pwede, sir. Paagi na lang natog text ni. Pwede ma'am po siguro ma'am. Pero ma'am, masig nakikamay dira ma'am. Pwede ni ma'am maunahan Ay, magbayad ma'am. sir. Sir ba, wala magugay gamayan ni sir, kay dako ba yan ni sir? Ay, dako din na ma'am. Ganahan kag dako, sir? Uy, kanahan kay ko na ma'am. Palantaw na ma'am be. Wanya na, sir. Ay, basta, sir, balik lang gudog ma, sir. Ma'am, mabalik na po ka ma'am. Balik lang gudog ma, sir, kay wala pa akong papa. Layo pag kuning yung lugar ma'am. Ay, Okay na din, sir. sa kaon pag yun ma'am. Di ka kaya akong motor diri ng 1 to 5. Kaya na lang, sir. Basta ikaw, sir, ba? Kaya na ganin mo. Paminaw ni mo, sir. Kaya ni mo sa kaon ko, sir. Pwede po kaya ma'am. Ma'am, pero ma'am, bisag kamay lang ang tama. Makabayad lang ka ma'am. Unya naman, sir. Oy, balik na lang sa unya, sir. Ano, may. Wala pa magkita akong papa. Sige ma'am, balikan na lang na ko ma'am. Sunod na lang ma'am. Mga siram-siram, sir, ha? Pwede na, sir. Sige ma'am, sige salamat kayo ma'am. Kaya tama-tama na karon, sir. Pag text mo balik, nakaliko na pag balik. Alam, may kabalilasa. Sir, ha? Oh, anak. Sino ba itong nanawag ni ma? Ay, manipulungkot naman to pa. Unsa ko no? Sa linding. Subungan lang pila na nanukot na ta. Mga ikapat na to pa. Pandamay ka. Taon-taon na may mabalik. Uy, Sa may rason na to ato pa. Kapoy na kong rason pa. Urat na akong rason pa ba? ano tang imong rason? Ang atong giutang, ibayad po na itong utang. Ay, Pandamay ka. di ba naka-release na ta pa sa bago na tong utang? O lagi. Pero, Pwede man kulang ti siguro to pa pagyapon nga to. sipian na nato to gamay pa. Bayan nato sa atong na utangan una pa kay basi hurong mintado sa papa. Ay, pandamay ka. Pero anak na ako'y nahuna-unaan nga nindot kaayo ning strategy. Unsa magana pa? Para di natasinglon sa mga nangutang. Unsa ka maayo na pa kay murag tanang solusyon pa. Nabuhat naman ang utato pa. Kali lang. Ay, bibilang ako no. Bibilang ni ato mga giutangan, be. Kay, Ka-21 na ni pa. Kag naay ni Ikapila? ka-21 ba tapos Sa 21. naay nag-text dito sa ako pa ba kay dili na Kung na giutangan na to online, no? Sa man to? dili na daw ko na sila manukot pa kaya makita ay na lang daw ta pa kag ang niya basi makibot na lang ta pila ka adlaw. Ano ba nga makibot man sa? Siguro pa naay pamahog pa pa. Padamay karon. Sige, sige. Sa may maayo ani pa. Anak na ako'y nauna-unaan. Nabasahan ako sa libro. Murag na konsensya na makuan pang Ano ginabuhat ka, naton pa. konsensya? Ay. Anak ka rin akong bauna. Na ako'y nauna-unaan. Nabasahan ako sa libro lagi strategy. Unsa ka niya pa? Dali. Kibasahon ko lagi strategy. Maayo na pa? Mayo ni Mayo. Dali. Sige pa. Basi kung makapamayo na pa, mauna lang na solusyon na to. Amo na li solusyon.
Ayo. Ah. Nahanap Ayo. po na manikuhat. Ayo. Ay, dali lang. Ay, anak. Pa. Katong strategy na to, ha? Ready ka na diha pa? Ready na ko diri. I'm ready permanente. Sige, sige pa. Ayo. Ay, dali lang, dali lang. Namoy hotdog. Wala may hotdog. Nami hotdog pero lumoy na. Ay, di lang ko Ah. ano. Jumbo, hotdog. Oy, maningil ko gutang, oy. Ay, dali lang, dali lang. Siguro, mauna ni Oy, Marie. Ay, Bikoy. ay, Marie, Bikoy. Maningil ko gutang, ha? Ah, Pwede ba ko maningil? karon naman ka maningil? Ay, buhangyo ba yun ang maningil ay gutang, oy? Di ba, niingon ko nimo nga ugma na lang? Oy, grabe ka. Pila na kaugma, ika-20 ng ugma ba? Ay, Marie ba? Kailangan gina ko, Marie, kaya kung kekero, bulagan ako niya, di ko na ako siya matagaan. Marie ba? Hoy, Marie. Maria. May, Ang saan mo rin mong rason, Marie? mubayad naman kung tani may utang, Marie. Kaso lang, si Papa ba? Ay, nga mong pang. Ay, naman naman tatabo si Papa pa kay nasakaan sa hangin. Oy, sigurado ka? Mm-mm. Anong nakasaka ang hangin na hagdanan? Pisara, bago ra, Marie. Kay, istoryahon ako si Papa mo. Murag lahi-lahi naman niya ginasulti sa kuha pa. Mura na gudyag buang. Hoy, sigurado ka, Marie? Sigurado kayo Tinuod ka, ka, Marie. Marie? Ay, di ko motoo, Marie. Marie, bahala ka, Marie. Basta, Marie, murag ni buang ni gudyag akong Papa ba? Ay, murag lang man di. Ay, wala man nabuang. Marie, Sigurado balik kayo na ka lang ugma ba? Ay, di ko motoo, Marie. Balik na lang, Di ko mapati uma. nga nabuang ang imong papa. Nabuang na lagi akong Papa ba? Ay, di lagi Gusto ko ni mo, motoo. istoryaw na ako, ni mo akong Papa. No. Oo, Marie, tanawag ko ang sitwasyon sa akong Papa. Hoy, Marie, anong nag-uba mo na imong papa, Marie? Marie, tanawag ko na yung hotdog, Marie, What? Marie, oy, nabuwang na gud Ay, akong Papa. Majilan. Ikaw mo ng Majilan. No. Pa, relax lang ko, Pa. Pa, isuot naman imong parol, Pa. Mga sige, suot. Di ko magsuot, ade. Papa, isuot na gud na, Pa. Sino man ang dabot? Sino man ang dabot? Ay, mau ba ka dinig ng bagong presidente? Si Connie, Pa, si Darla, manukot na gud sa Pa. Tinuod yun na nabuang ginanay mo, Papa Marie ba, mas kung gusto ni mo, Marie, magdugay pa ka diri. Ay, Marie, mulakaw na ko, Marie. Sige, Marie. Marie, Utang, Pa, Marie. Pa, unsa naman ka pa, oy? Wata! Jackie! Pa, Saan ba si Jackie? Pa, nilakaw na gud sa Papa.
anak. Okay ba tong strategy na to? Okay naman pa, pero paminaw na ako pa ba? Kung tinuod din nabuang ka pa. Ay, wala dito tinuod na. Pa, Drama na to, drama. wag yun, magkunin mo pa, oy. Oo, saman. Pwede man ka siguro mag-acting-acting pa, pero hindi man magabot sa punto nga. Magubilas ka. Gitoyo ko to, anak, kay para. Bitaw pa. Kita sa kuwan, diretso na sa dagan. Bitaw pa na, nakuyawan ko ganyan pa pa. Basta, anak. Basta ka mo na lang nang imo, ta. Wala ko ka-expect pa, pero pa, ako ara pa ba kay Ano man? murag na konsensya ko pa, basi karmahon ta pa, kag basi madayunan ka. Di na ba dayon? Ang acting lang ka. Ano, dramatista ko sa una. Basta pa ha. Basta, Sigurado ha pa ha, sure ball pa ha. basta buwas. Kung napay maningil na to, buwas, tawagan ako. Ha? Tawagan ako. Dapat bukas ugma pa, dapat medyo mas lala pa pa. Mas lala pa, buwas. Sige, sabay malala to. Ikaw nang bahala anang mag-acting. Sige, sige. Dali lang yung Sige pa. O pa, success naman na atong plano pa. Sa ba itong plano? Kalabo na itong diskarteon para. Oo, sige pa. Wala maninggal sa tag-utang nire. Mao pa. Magpabuang-buang lang ka. Pa, maayo pa. Hayo! Pa, Ay, anak, na may maningilay pa. maningilay na saan? Sige, kaya Ah, kung sige pa. sa utong Sige ako pa. sa nina niya ko. Magdrama ka diha pa. Magtrama ko. Basta pa, ayaw mo pa sobrahe pa. Uy, Sige. Di lang ko maguba. Sige pa. Hayo! Dali lang. Dali lang. Sir. Ay, madam! Maningil po ka, sir? Ay, salamat na bala na yun ni mo. Sir, naano mo yun? Natabo sa akong papa, sir. Bang akong papa, sir. Buang. Unsa ko no? So, mauna, sir. Unsa ako man ninyo pagsukot sa mo, sir. Kay, nibuang naman akong papa. Madam. Lumang tugtugin na yan. Sir. Nagapabaliw ko sa imo, sir. Bang tinuod ba yan? Natabo sa akong papa, sir. Lumang tugtugin na yan, madam. Lumang tugtugin na Sir, yan. ikaw, sir. Basta gusto ni mo, sir. Tanawan na akong papa. Di ka mo tuwan ako. Dili na ko makita imong papa. Dali di, sir. Ang tuwag ka. Tanawa akong papa. Sumubiya, suton-laton mo, kumukuwata. Unsa naman na, pa? Ang ihulog na kuning bomba. Pa! Ipagawa sa kuning bomba. Ano, unsa naman ka pa, uy? Sir, tanawag na akong papa. Papa nga likot pa na sa iyang muli. Dapat maluoy ka sa akong papa, sir. Ang baseball bat, sir. Gisuot niya sa iyang lupot. Ano sa ba na imong papa, madam? Inibuang na ganini, sir. Pa! Ang tuwag ka. Sumubiya! Giunsa naman na ni mo ba, uy? Ako ni giit sabi. Itsa ko ni. Ako ni. Tanawagod sa gibuhat niya giko-giko ng baseball bat. Madam, ano man na yung ginagunitan, madam? Gingnan na kasi nga nibuang na akong papa ba. Ako na ni. Itsa ko ni. Itsa ko. Sino ba ng tawa niya? Pa, na maningil na pa. Maningil. Oo. Itsahan ako ni. Itsahan ako ni. Tura na. Sir, Madam! unsa man na, sir kay nibuang na gid akong papa, sir. Sige, madam. Malakad na lang ko, madam. Pa, Nilakaw na. Mayo. Pa, unsa man ang nimong baseball bat si mong lubot pa, uy. Mayo ni kay para mabala niya nga nabuang na ko. Okay na ka pa? Okay na ko. Basta ma-interon mo na limorits ka pa, ha? May problema tayo. Grabe ka pa, oy. Antos ng gabay, antos. Kaya ni mo pa? Anak naman ko sanay ni ko Ay, sa grabe una. naman ka pa, oy. Murag tinuod yung ka pa ba?
Mura di kong tinuod na buwag. Mura, Jud. Oo. Sige, sige. Buhaton ka. Pero ako ora pa, oy. Basi madayunan ka pa ba? Adi lagi na ba dayon? Sige na, dali na. Ayo. Ayo. Anak! Ayo. Ay, anak, nalapoy man ng ilog utang. Pagawas na mo na mo chinilas dire sa inyong gawas. Wala'y tao na rin. Pa. Naanang babae nga tiguwang pa, oy. Maningil po nag-utang. Maningil lang puti pa. Siyempre nga itong strategy atong Oo, imoon. sige pa. Magpabuang-buang na po ko. Atubangon lang sa nako pa kadali pa. Atubangan. Ayo. Ayo. Dali lang. Ayo. Oy, hindi. Tiyay, mayong aga ni mo. Maningilapod ka, tiyay. Ay, maayo kay kabalok ka. Asa naman ang imong pa? Tiyay, wala pa kakabalita nga ang akong papa ni Buang. Unsa ni buang? Walay pa buang bu. Pabiyaso tuloy kang makumako. Tiyay, tanawang akong papa kay luoy kayo ning akong papa. Anak! Na unsay loy. Pasudla ko. Tiyay, tanawang akong papa. Anak! Oh my goodness. Nakagapon daw kay pamanta. Ako si Superman! Gani, tiyay, kay... Murgulpi naman ni tiyay, oy. Ako si Superman! Unsa naman ay magpapa kay nagdula-dula naman nagpanit. Ako ning hampangan ng Hoy! atong panit. Ang panit sa balbakwa. Hoy! Sino ka? Pa! Ito ba si Jackie? Ayaw yung hanap, papa! Oy, unsa man nagdula magpa... Sino ka? Dahil basi kung pwede ka salot, dahil? Magunsa mo ka, tiyay? Basi kung pwede. Bala si tatay mo, ako nalang magdula sa iyang panit. Tiyay, oy. Damay. Dili na pwede, tiyay. Anak, sino nagka-istorya mo? Dolo na ako. Ay, do. Hindi. Ako nang imong giutangan. Ako sa kuno? Basi kung pwede. Maistorya ta kadali. Pwede ta mag-istorya. Nibuang na daw ka? Unsay buang? Nibuang na daw ka ba? Wala ko'y buang. Wala'y buang dire. Nga nung gidula-dulaan man ani mo ibong panit. Ba, maginay maayo. Basi kung pwede, ako na lang no modula. Ako modula sa imong panit, dulaon na po na ako ni mong utang. Pwede. Sukol ka? Asukol kayo ko. Sukol ka, ha? Ikaw day. Ako sa modulaan, di ha? Mayo. Basta, Mama ko sa bigyan. ari mo, ha? Kumayag ka. Buang na ko. Tiyay! Bawal na, bawal! I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. Okay ka pa? Murag na tulala naman ka pa, oy. Pa. Pa, ayun nga ni pa nga.
Nakaamba ka sa bintana pa? Wala pa. Hurot dyan ang imong pani. Grabe man di ay to si madam, uy. Ulihin na ako na ibaluan pa nga. Tirador man di ay to si madam. Pa. Hoy! Ayaw ko tandoga. Anong tulala naman ka pa? Hoy, Kagatulo ang imong laway pa? dali lang. Sino ka? Pa. Tapos ng imong drama pa pa. Hoy, Wala na yung maningil sa to. Kay nibuang naman ka. og nga ang anaan ko diri sa... Hoy, nangangana ko diri sa heaven. Pa. Sino ka? Okay na ka pa? Hoy, Basilio! Crispin! Saan naman ay natabo sa akong papa? Uy. Pa! Pa! Din si Sisa. Pa! Sino ka? Sagpaon ako sa papa. Sino ka? Sino ka? Ha? Sino ka? Pa! Sagpaon ako ang papa. Pa! Agoy. Okay na ka pa? Dali lang. Sino ka? Ako ang imong anak. Wala ko'y anak na Si babae. Bikay. Wala ko'y anak Si na Bikay ni pa. Wala ko'y anak. Pa. Doon na dayunan ka na pa? Unsa ko na. Dalon ta na ka sa ospital pa. Ayoko na sa Dalon ta na ka ospital. sa ospital pa. Ayaw. Pa, oy. Ayaw pa buang-buang pa ba? Maluhay ka pa. Nadayunan naman ko ka pa. Ayaw ko gunite. Papa. Magdalagan ko. Papa. Magdalagan ko. Wala kay short pa. Iko. Pa. Wala kay short pa. Balik. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time